Bisan pa man sa nasinating pagwanuan ni nagkalamay mga adlaw, wa pa ideklarar sa pag-asa ang opisyal nga pagsugod sa rainy season o Ting-uwan. Ganing may pahimangno ang pag-asa nga magmatngon lang gihapon ang katawhan kay padayon pang masinati sa Kabisayan ang taas nga heat index. Gani kaganihang alas 2 sa hapon natala sa pag-asa Mactan ang 43 degrees Celsius nga maoy labing taas nga heat index. Ani ang report. Kalabay mga adlaw, nasinati sa Sugbo ug ubang dapit sa Kabisayan ang sunod-sunod nga mga pag-uwan. Apan gitataw sa pag-asa nga mugna lang kini sa mga localized thunderstorms ug wala pa hingpit nga napupos ang dry hot season o ting-init. Nakita nato sa atong mga previous na weather system, so naanay southwesterly surface wind flow, so that is sign o naanat sa transition period for the habagat or the rainy season. Pero napatay criteria na dapat sundin para maka-officially declare ang atong habagat or rainy season. And natay prediction na mostly second half of May until the first half of June ang atong rainy season or habagat. Base sa data sa Pag-asa DOST, opisyal nga gideklarar sa Pag-asa ang pagsulod sa rainy season o Ting-uwan niadtong miaging tuig pagka Mayo 18. Apan sa tuig 2021, gideklarar ang Ting-uwan pagka Hunyo 4 ug Hunyo 12 usab niadtong tuig 2020. Matod sa Pag-asa, bisan pa man sa nasinating pag-uwan-uwan, gikinahanglang magmatnon gihapon batok heat stress ug heat stroke nga posibleng masinati nunod sa padayong pagsaka sa heat index ning buwan sa Mayo. Karon lang adlaw, natala sa Pag-asa Mactan ang 43 degrees Celsius nga heat index kaganihang alas 2 sa hapon. Gawas ni ini, upat kahigayon usab nga niabot sa 41 degrees Celsius ang heat index sa Sugbo ning buwan lang sa Mayo. Kanang 41 is under kini sa extreme caution category, kining 42 to 43 danger category. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.